atong tagaan og dakong pagtagad ang giingon sa uban nga ang pagtuo og maayong binuhatan mo resulta siya og kaluwasan. Ug usa sa mga gigamit nila nga verses sa Bible kining sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 ug ato ning tanawon karon hangtod na sa bersikulo 20 or uban pa nga mga verses diri sa Santiago kapitulo 2. Ug ato siyang tanawon kung unsa ka tinuod nga ang pagtuo plus maayong binuhatan equals kaluwasan. So atong basahon ang Santiago kapitulo 14, kapitulo 2 bersikulo 14. Ingon sa kapitulo 2 bersikulo 14, ingon pa niya, mga igsoon unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglit may kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti og walay igong pagkaon, magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pag sinina kamo og kaog maayo, kun dili inyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon ini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Verse 18. Apan dunay moingon, ikaw may pagtuog, ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat ug pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Sa verse 19, nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na, apan ang mga demonyo nagtuo usab niya na og nagkurog sa kahadlok. Sa verse 20, buang-buang, kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat, walay kapuslanan? So mao ni ang mga verses nga ginagamit sa uban, ingon nga pamatuod nga ang pagtuo nga dili gauban sa buhat dili makaluwas sa tao, no? O ginadinay nila nga ang pagtuo lang mo'y basihanan nga maangkon sa usa ka tawo ang kaluwasan. Ug usa ni siya sa mga verses nga ilang ginagamit para isuporta sa ilang idea nga pagtuo plus binuhatan equals kaluwasan. Pero kung imo ning tan-awon mga igsoon, si James padayon gid siya nga nagasiri sa pag padayag or pag patin-aw niini, wala magpasabot si Santiago nga maluwas ang tao pinaagi sa pagtuo plus maayong binuhatan, no? Kundili ang iyang gusto ipaabot diri nga ang adunay duha ka klase sa pagtuo, patay nga pagtuo ug buhi nga pagtuo, no? O gani pa usa sa mga example niya diri mao si Abraham, no? So ang ilang pasabot or ilang ginatudlo nga ang pagtuo plus binuhatan equals kaluwasan, taman ra diri sa verse 20. Apan wala nila padayon og basa ang verse 21 hangtod na sa verse 25 or 26. So atong padayonon kung unsa de ang tinuod nga ginasulti diri sa verse 14 hangtod na sa verse 20. Ug usa sa example nini mo diri sa verse 21, ingon pa niya, sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong? Dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac didto sa halaran, no? Og ilan ning ginasumpay. Sa verse 22, busa klaro kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Ug natuman ang giingon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong ug siya ginganlang higala sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang
mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang, no? So atong tan-awon ang kinabuhi ni Abraham kay ingon ni Santiago nga giubanan sa mga buhat, no? Usay masayop ta pag interpret kun si Abraham ban giubanan ba sa mga buhat sa diha nga gimatarong siya sa Dios. So kun imong tan-awon ang Henesis kapitulo 15 bersikulo 6, sa diha nga gisaaran si Abraham sa Dios, iyang gituhan ang saad sa Dios. Ug ingon sa Bible, giisip siyang matarong, no? So nakabaton siya og pagkamatarong or giisip, gideklara siya sa Dios nga matarong pinaagi sa iyahang pagtuo. Ug makitaan po nato nga si Abraham naghalad siya sa iyang anak, pero dili nga plus to sa iyahang pagtuo, kay sa diha nga nituo siya giisip na siya nga matarong sa Dios. Ug napamatud-an ang tinuod niyang pagtuo pinaagi sa iyang paghalad sa iyang anak. Wala niya makuli, wala niya gihikaw ang iyang paghalad sa iyang anak sa diya nga gisultian siya sa Dios nga ihalad ang iyang anak. Usa to siya ka testing sa iya kung tinuod ba, willing ba siya maghalad sa iyang anak, tinuod ba ang iyang pagtuo. So mo na dinhi sa iyang dinhi gina-explain ni Santiago nga ang tinuod nga pagtuo adunay andam sa pagsugot ngadto sa Dios. Mo nang sa kapitulo 22 bersikulo 12 nga si Abraham giingnan siya sa Dios nga kita ani ang iyang kasing-kasing nga andam siya mosugot sa Dios. Ug ikaduha nga example diri sa tinuod nga pagtuo, buhi nga pagtuo, dili siya patay, mao si Rahab, katong nidawat sa mga espiya nga gikan sa nasod Israel, no, aron lumpag ang wall sa Jericho. So makita nimo diri nga si Rahab iyang gibuhis ang iyang kinabuhi sa pagtuo sa tinuod nga Dios sa nasod Israel, no, iyang gibuhis ang iyang kinabuhi. So aron pagdawat sa mga espiya nga gikan sa nasod Israel. So makita nimo diri nga ang kinabuhi sa usa ka tinuod nga magtutuo, willing na ug andam na mosunod sa Ginoo. Dili na plus sa kaluwasan kundi resulta sa tinuod nga kaluwasan, ebidensya sa tinuod nga kaluwasan ang maayong binuhatan.